Libreng HPV vaccination, batok cervical cancer, itanyag sa Lapu-Lapu City Health Office uban ng Department of Health Region 7 alang sa mga batang babaye nga nag-edad og 9 ngadto sa 14 anyos. Ipahigayon kini sa gym sa Barangay Bangbang karong Sabado, Mayo 18 ug magsugod kini alas 7 sa buntag. Matod ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga usa lang kini sa mga kalihukan nga nakahanay subay sa pagtimaan sa Cervical Awareness Month karong buwana. So as early as 9 to 14 ang mga bata na wala pa bitan sila yung naging experience or exposure to mga sexual activity. Kung ano nun sila ka naging protection na lang sila daan. Aprubado na sa CHED ang pipila ka mga kurso nga gitanyag karon sa Mandaue City College, kinihuman nadawat na sa MCC ang Certificate of Program Compliance nga pinirmahan sa Regional Director sa CHED. Ang COPC pag-ila sa ahensya sa ilang mga gitanyag nga kurso sa School of Education ug Information Technology. Usa kini sa requirements para maka-apply sa UNIFAS o National Government Subsidy para sa eskwelahan. Isip abag sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 sa mga mananagat sa lungsod sa Cordova nga apektado sa El Nino. 8,000 ka mga bangos fingerlings na usab ang ilang gihatag sa Barangay Bangbang. Kahinumduman nga Enero ning tuiga, gihatagan og 4,000 ka mga bangos fingerlings ang mga mananagat apan sa pag-harvest nila ni atong Mayo 3, miabot lang sa 278 kilos ang ilang na-harvest kay ubay-ubay niini ang nangamatay tungod sa grabing kainit sa panahon. Busa ni bagong batch sa mga bangos fingerlings, gihimo ang pagbutang og tabon sa fish pens aron kalikayan ang susamang hitabo.